Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Tatabatang, naibusan ti arak ta. Ay, Wayne. Naibos mo't gaya, Mike. Agurdar ka na kinikagawad ko anang. Mari ko na. Ay, agawid kayon, tamang riku pa kaon, rabein. Agordar kami pa di may sa abutay. Jak mang tudon, rabein. Kwaraw, rabiin aya. Siguro. Anya siguraw. Kitahan yun na nagsipngayt, agawid kayon. Nasip nga tatalagang tatabataw. Ay, Wayne. Nagado ti lamok na Ay. Naggatal. Nagdadakil mo tanti lamok dito yung Teresina magagawad. Agawid kayo nga minan, tamang riku pa kaon. Tatabataw. Ito pa yan magmag na. Nabanuga ka. Ay, Ma. uray siyak. Ma. Napanugak mo tayo. Naganda yung matin di balayo apang ituludakan ka. Itulod nak. Kung nagmano si kati itulod ka. Sa dino nga iti pangitulodaking ka. Nabartag ka talaga tatabatang. Ang mo rin, Shak. Shak mo tamo no sa dino ti pangitulodakin ka. Ha? Ay, agpadata na bartek Kwaraw. Apay ang nakaturog da kwarog kan pari badong ijarwar. Anya? Igkakitahan ida ijay. Ay, naginom daman nga tan. Ay, saan damanan nga amaw ti pagaw awidan da. Nasobraan daman nga tan tinagsyat. Ay, kwarog. Pari ba daw? Ay, agree kayo. Bumagon kayo. Apay ayata. Ha? Apay nga dak dito'y parangan nyo pare. Eh, da kayo tirumbang apagdamagak iti dayta. Tapay anaturog kayo ditaw. Warag? Apang itatapataw. Ay, bumangon ka dita. Tasong batam dagiti sa ludsod na Uncle Mau. Kuha namin ng Anya akwa? Kastoy na'y pare. Ay, saan nyo ang maibagangam amok? Nagsyat kayo idirabe. Kahit nasobraan nyaw. Iso adiyo amo, tinagawidan niya. Kasta nga raw, pare. Dito ipay paraangan mi tinagturungan nyo, wit. Nitatabadong basol na. Ngay, papayasak ti pabasulam. Kahit no si kati nang ibaga nga itulod na kaya balay may. Pasensya pare. Dito'y kami anaturaw. Ay, agunget ako man kay. Saan ka mo tingagong ungit, pare? Wanta ni bigbigat pa lang. Pare. Dakas ti agunget. Itimplahan na kami nga ron ati kapay. Siyak pati pagtimplaan nyo. Ay, niyamat din. Uwan. Nagtimplaak man langan. Saan mo alakwan iti arak ni Kwaraw kun pari ba daw, kagawad ko nang? Ay na, jak ko maidalakwan, kapitan. Kunada mo ngamin amay sa laang. Idikwan nasarunwan. Idikwan nasarunwan manay. Ay na, nabarbartak dan. Kit sa bali tinagaw-awidan da. Agungag da mga meno, jak ikan, kapitan. Ay, sakti surutan. Ay, sige, kapitan. Madin umasobraan da Kwaraw kun pari ba daw ti arak. Uwan atag sakit da. Ay, saan laday ta? Di da amaw, ti torturungan da. Apay ba daw naggapuam? Nagturturungam? Ije parangan na kumpari ngenteng. Anya, nagkuna maturog ka ijay. Ket adamat balay mo apagawidam, apagturugam. Nayaw-awan kami nga raw kin ni Kwaraw. Apay anayaw awan kayaw. Na, Na. naginom kayo anya. Basit lang. Ha?
Agoray man tay nakasarita ni Marikwanang. Anya man ang tibagamon. Ibagak asanan nga glako iti arak. Nay, Ha! apa nakabanikas ka dito'y sangot ti Tersenak? Umayak agungay. Apay nga umay kagungat? Awam mat ammo ka basol kaw? Ha! Anyang awan. Apay alinakwam dakwarog kan badong iti arak. Dayjay ti basol kaw. Wan, saan arumbang alakwam ida iti arak? Ta saan dang amo ti pagawidan da no mabartek da? Apay alapdan nak nga aglakaw kat negosyong arudmay. Kan dakkel ti ganan siyak iti dayta. Awan bibiyang ka. Tinaskan, saan mo alakwan iti arak dakwarog kan badong? No umay da gumatang dito'y tersinam, ibagam nga awan lakaw. Unay ka dayta pa nagbanikas maun. Talaga makaungata! Makaungatak mata. Sinala nga yamat mo na tagungay. Apay ko mga gungat ka? Agbayad ka ng ti utang mau. Apay ngay, rumor ka mo tandita tersinam. Wan, tao may kamama banikasan. Anya? Agbanikas ta na dwa. Agbayad kan? Ay, guray ka! Nay, papanam. Agawid ako! Ay, agbayad ka bay! Oh! Imay man ang nagbanikas ni Marituyang dito'y Teresena, Maray. Ay, awang nga raw. Nagungungay. Ako namlan asinaw. Wun, maray. Nagungutak mo't Anyamot nga iti inaramid mo, Maray. Binanikasak. Kasta? Kan sininger ko. Kahit nagbayad mo't laang. Ha? Pimana wadagaws. Ay, day tagayam ti pangkontram kan kuana. Banikasam, kan ungtabmat no may nakaungtan. Ay, huwag nga ron Masurunak! Waraw, Apay, tataba daw. awan maaramid Wing nga raw. Makapasa daw. Aginom da. Agungat ni Uncle Kao. Patpatsin mo ni uncle mo. Saan mo patpatsin ni uncle mo? Nungay agungay. Mapanak gumatang iti arak. Sa dino ti paggatangam. Iti tersina ni Marikwanang Lakwan na kangata. Apay kumaasaan ngay, kit bayadak may. Kung kat nga do ti kwartam tataba daw. Wayne, puwartalaan. Adua. Sige. Ingka nga rod gumatangay. Kurainak dito Marikwanang, apay nakapanimid ka. Ay, kasanaw. Awang pulos buena manaw. Aldawin, awan pa'y pulos gimatak. Awang pa'y nga raw. Nay, apay ngay. Si kalat buena manok. Ay talaga gumatang maray. Anyat gatangam. Arak man maray. Ay, saan ka alakwan iti arak? Nay, apay asaan? Ago nga ni Marituyang, apaanak. Patpatyan mo ni tuyang ka. Ang kaputaging gaita ka awampay buwan na manok. Urago nga na, ikang ka. Iti sumod maray. Narigat mo no awan apulos ti paglakwam itangal daw. Una, itulok ko nga ron man. Iso alakwan na kaon maray. Mano abutay. Apay ajak mabirukan ni Kwaraw. Kasano adi mo mabirukan kat agin inom damanen kani pari badong. Ha? Agin inumda. Apay nga ginumdakit ko nakasandan nga agsyat. Saan da ka adeng denggan akapitahan? Natangkan na talaga ti ulo da. Sa dino, ti pagin inuman da. Ay saan ko nga ron nga amaw no sa dino ti pagin inumanda. Inton mabartak da. Umay dan tuman dito'y balayan ang maturog. Ay kat imbag pa'y ano iti paraangan ti pagturugan da. Tidakas na, no mabartak da unay kat sabalen a paraangan ti pagturugan da. Apay nga da. Napayakas tao na iti panang mingming mo kanya, tataba daw. Mas dawang nga raw. Anya ti pakas dawam dito yung rubak. Apay nga ta. Nganya. Karup-rupa mo ni kumpare nga intay. Kanak-anak gayam. Nagalasain. Ay,
Di mo ibagatikas na, tatabadong ha. Nabartek ako na talaga. Nagawin tang arudain. Amom ti pagawidan ta. Amo ka. Sa dino ngay nga raw. Ijay. Apay nga ijay. Di tao eh. Sigurado ka? Wan. Sigurado ak. Ijay kan di tao eh. Saan manan anagawid ni Badungkaw kat na'y rumabiin maray. Kat no naginumdamanan ka ni Kwarog. Linakon manan ni Marikwa ng ida. Ay, kat sigurado da ita Kunak mat asaan nan alaklakwan ida. Ay na awan paglakwan na no saan na alakwan ida. Ay, sa dino ngay itati pang birbiro ka kin ni Badungkaw. Ay, saan mo't nga rod nga amo ni Inteng, no sa di no tinaginumanda ka ni Kwarog. Alam maray, no may dantumanan maturog ijay paraangan niyaw. Ibagam tuman la kanya kaun. Nasaya at numayaw awan damanan na maturog ijay paraangan may. Kwarang, nabanog ako na pumanag na. Uy, siyang tatabadong. Nabanwag ak matay. Talagang agtublep akong kwarang. Abay ngamin na pumanag na tayo. Kit no agawid tan. Kat mabalin tamat latan ti maturog di tayo. Apay ang maturog ta di tayo. Kit saan tamot abalay di tayo. Maturog takit dahin. Ay kwarang, saan ka mabalin na maturog di tayo? Mabalain. Nagkunagan ka saan? Balay dahi tani oh. Agtatakaw kayo niya. Ha? Anya dahi ta? Ipat baturong yung kada kami, sir? Di mo amo daytoy. Paltog daytoy. Paltaw ka. Tatabadahong. Agring ka. Tatabadahong. Agring ka na. Paltugan datan. Paltog lagayam. Trespassing kayo. Nagkunang umay kayo maturog dito'y paraangan mi, ha? Ay, sikang tumod namin kwarang. Ay, apay papasulan. Nakngay. Agtatakaw kayo niya. Saan kami ang tatakaw? Saan na kami apaltugan? Nagapan nyo ang lugar. Asino ti kapitan nyo? Kitain nyo tinararamid nyo Imbaba indak. Sika ngamin tatabadaw. Anya dayjay kunada, pare? Private property tinagturugan nyo. No trespassing kuna na. Kababain. No jak nagpakpakaasay. Di kinaswan na kayo, jakin kukwa. Naibalod kay kuman. Kahit ulitin yung tupay. Ay, saanan pare? Saan ay? Sana nang kail. Talaga sana. Ay, tatabadong kan Kwarog. Ni Kapitan kinagdasalan ti madi nga aramidyo. Iso nga agbalbaliw kayon. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.